Una ug ang sugod, aduna ko'y kasakit nga dili malimod. Kasakit nga dili dali malintad, kay nagpabilin kini sa akong alimpatakan. Mga linya nga lisod hikalimtan, linya nga magpabilin sa dughan, linya nga gikahadlukan. Gikahadlukan tungod kay dinhi nagsugod ang tanan, gikahadlukan tungod kay dinhi tanisalig og nasakitan. Linya nga nagpabilin sa dughan ug alimpatakan, uban sa pagtuo nga kita nagyod hangtod sa kahangturan. Pero nganong napapas ang tanan-tanan ug ang mga saad nimo sa lain ginatuman, ug sa lain ikaw natag-iyahan. Realidad sa linya nga gihigugma ta ka. Linya nga sa una, pwede ugma maminyo ka. Apan lahi ang sa una ug ang karon, kay ang linya nga gihigugma ta ka tama na lang sa istorya ug nagasgas na karon. Linya nga lisod tuuhan, kay lagi, diri ta nasakitan. Gihigugma ta ka, sa una, lisod yun litukon, samot nagwala pa kay mga buhion. Apan lahi ang karon kay ang linyang gihigugma ti ka, nahisama na lang sa usa ka baso nga gipasa-pasa. Hastang paitang nga klase sa gugma, gibiyaan nga walay hinungdan, gibiyaan kay nakakitag arangan, gibiyaan kay daghang pagkuwang, ug ang mga saan na baliwala tungod na lang sa pagpakasala. Maong ayaw pailad sa gugma, samot na sa linyang gihigugma ta ka. Gihigugma ti ka wala nay lain pa. Ikaw ra ba ang giingnan anak nga linya? O ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikapila ka? Linyang gihigugma ta ka sa karon mutuo pa ba ka? Kung kasagaran tama na lang sa pagbuhig istorya. Asa ang tinuod ug asa ang matuod? Libog? O, libog. Susama ra na sa mga saad nga wala nimo tumana. Gihigugma ta ka. Lamhi kaayo pamation, samot nagtinuod ug walay sagol limod. Gihigugma ta ka pero ako ra ba? Balik ta sa linyang gihigugma ta ka. Sa linya ra ta mo balik ha? Kaya ang misaad nawala na. Linyang gihigugma ta ka apan karon asa na. Sa linyang gihigugma ta ka, hinaot wala nay masakitan pa.